Hello, good morning mga auntie, mga uncle, mga bayot, kumusta mo diha sa inyong side, no? So, humana na ta na high blood sa atong last nga video. So, dili ata mag high blood, no? Kay lisod kay delikado. So, maglaag mi karon nga adlaw kay kuan, Sabado. So, igawas ko sa tangkal sa akong uncle. Salami kayo, no? So, mangandam na ta, ayan, mag-ubantag panglaag. So, humana ko nagpagwapa, no? Kay naghulat ako kang uncle karon kay nagready pa siya. Kay gitimbang man iyang itlog kagahapon, so na siya yung mga hurim-hurim nga buhaton karon nga adlaw. So, paabot sa ko ni uncle, no? Unya, ay sa panadi ko ipakita sa inyo, hinambog ko. Kani akong aritis ba? Kani siya. Ika ni siya sa ukay-ukay. Kabalo mo tag pila ni? Pila man ang 5 sa Pilipinas. Basta 5. So, tag 5 times 7, ana. Mo ni ihang presyo, no? Unya, proud kay ko. Siyempre, ukay-ukay, nakatipid ko, day. So karon nga adlaw, no, dili ko karon nga adlaw magkuan magdako og ba nya magdako og mata kay nakaligo naman ko. But ang ako magunggi kagulan is di ako nag-uol, no, pero daghan kayo og kanang kagwang sa kong dagway karon kay tungod sa among tambal nga gipang inom, no, kay para makaanak paita lisura makaanak. Daghan kayo kog tigidig, oo, daghan kayo siya. Nagawas akong mga allergy pangdato ang allergy day kagid na nagawas akong mga kagid, no, daghan kaayo sa nga tanan. So pasensyahin na lang ni siya nga dagway, no, maoro gid niya akong ika-offer pod sa table. Okay? You can see it already. It's that one. It's not walk. There's a lot of trees. You have to use it 2 times. So don't throw it away. Nice. So, pahulay sa amin, niya lang yung kat-kat na to. Yeah, 13th floor, paingon sa taas, no? Nya dito sa taas na yun, aling kayo magtambayan. So we are going up. I do have smaller legs, so you should walk in here. Did you just hear that? He just said that I have a smaller leg, so I should walk in, not the outer part. Look, we're already on round. Round 1. And then it's so dramatic. Na siya kahoy sa tunga, no? Yeah. Naguna na si uncle. I thought it's going to be hard. But sayon ra siya. Ay, ihalhala yung taon ko mga ante. Ay, na magpantang po. Ba? Let's go, stop ba? No, For you. You just fly back. Don't, bebe. You're Come so on, mean. let's see if you fly back, okay? Okay. I baby yours. There you go. Hi, oh my. You love me? I love you. Very much. Yes, baby, yes. I cannot do it together. You do your nose. Now the ear. I cannot. You see that na siya mga hagdanan, no? Kaya imuha na siyang kat-katon ka ng mga kahoy. Nya. Okay. Diri sa ila, pag kat-kat ni madiri og kahoy, daghan kay pisi-pisi. Samtang sa Pilipinas, asin ra gyud dala. So, hello otro, no? Hello og otro. So, nakauli na mi. Dayon karon ang akong problema is mangita mig space sa TV. Kay ang among TV nga napalit dako kay sa nga tanan. But dili mi dato ha, dili mi dato. Libre ra ni siya gikan sa trabaho ni uncle. Nakalimot kung sa tawagan na kanang trabaho bitaw niya pag mag-good job ka. Tagaan ka og either kwarta or something ana kanang murag giveaway nila, giveaway na pong word nga giveaway. Basta kay dili mi dato, libre ra ni siya, wala mi gibayad ani. So sayahan na siyang trabaho no kay good job si uncle. So ang problema na mo karon kay dako kayo siya. Pila man ni siya? 55 ata. So dako kayo siya. So wala ko kabalo kung saan man niya siya pag-plaster kay diri nga side. Yaha man ang office diya gamay. So gamay ra magud kani among balay, no. Kay para ra man sa iyaha. Kung kani among kuha ni balhin na mo dili siya mo igo. So
So what we're going to do is i-move na mo ang among balay no mura siyang puzzle para mo igo ang TV. Pero wala pa man miyo katong muhang ang TV kato sa nang ilansang nimo siya sa dingding. So ang among buhaton ipatong sa namo siya aning lamisa, but ang lamisa ibalhin namo diri na side. So naglibog ko kung unsaon ako akong mga tanong kay basig mga matay no. Ang butugasan ako na sila pambutang. So maghuna-huna sa ako. So hapit na mi na human. We're almost finished. Akong bulak nang gibutang lang ako diha. Dayon. Huga pa kayo siya, no? Pero ang TV na mo, si Uncle to dito. Pero, hindi ko kabalo mag-arrange sa mong balay, no? So, wala ko kabalo kung saan mo ni pag-arrange. Basta kay hinlo, mauna na siya. So, tayong paninghapon, nagluto na si Uncle kasi ang na-assign sa kusina karong mga panahon na. Uy. Siniro. So a little bit over, sorry. Wow! I'm gonna have a good dinner today. You shouldn't boil it, you should just put boiling water on it. He's burning. You want both? Pag wala na siya trabaho, voluntaryo na siya gluto, no? Kaya kahibalo siya, di, kung ako'y magluto na, siya na bahala, siya na sa balag sa bots sa kuwan. So pag magluto na siya, ako'y tighugas og plato, ako'y tig-tad-tad, basta ka-assistant ko na niya magluto siya. So, pag human magkaon, no, magkaon po rin ko, ani. Kaila ka na. O, diba? Nawagali akong orchids. Kuha ka na siya. Pero wa pa mi nahuman og limpyo no kay dili ko niya ipahinlo kay humanan ako na may daghan na may gibuhat karong adlaw. Susunod na pud ako ng adlaw maglimpyo. Susunod na pud kong adlaw maglimpyo no wala gid kay humanan. Mao na may karong taon-taon no. Pero for now kana human naman ako og tadtad ang mangga. Mangga sa una. Halamit. Mga onda ta ninyo. Mga onda mga on. Mga onda sa iyang limo. Thank you for making food. So, manggawas mino kay mamalit rami og popcorn kay para mananaw mig salida. So, I think diri ra tama na akong vlog karong adlaw no. Kay manglakaw na mi, manglayas na mi. Bye. Yes. Yeah, okay. See you sa sunod na pod nga video no. Babush.